USJR Baby Jaguars maningkamot makasulod sa semifinal sa high school basketball sa CESAFE. Si Leia Capuyan sa report. Suwayan sa University of San Jose Recoletos Baby Jaguars ang pagsud sa semifinal sa high school basketball sa CESAFE sa ilang pakigbatok sa University of the Visayas Baby Lancers. Kung mudaog ang Baby Jaguars, tila na ang makasud sa semifinals. Kini tungod kay nagkupot man sila og twice to beat advantage. Apan kung mudaog ang Baby Lancers, kinahanglan pa nilang magduwa og kausa ug ang mudaog mo'y moabante sa semifinal round. Sa college, ang USPF Panthers musuway pagsakmit sa ilang unang daog batok sa defending champions SWU Cobras. Ang mga duwa ipahigayon sa Anselmo Bustos Sports Complex sa University of San Carlos Main Gym. Sugdan ang duwa sa high school sa alas 5:15 sa hapon ug sundan dayon sa college sa alas 6:45 sa gabi. Ang mga duwa makita live sa cesafe.sunstar.com.ph/live. Leia Capuyan sa Balitang Sports.